love of a gay. This is all about LGBT. I'm sure sa mga LGBT nga lumalove life, maka-learn jud mo ani. Promise. Kitang tanan mangita man jud tag tao nga andam ta higugmaon. Bisag unsaon i-aksepta og kinsa or unsa ta. My story is all about LGBT. I'm gay. Gusto mo gwapa, daghan og goals in life, porsigido mo eskwela para lang makabot ang gipangandoy. Hilig pud ko og post og mga pictures sa Facebook nga mag-hair extension para ingnon babaye pero in fairness, daghan mailad. Short pa man jud akong hair. So, sige na, sugod na ta. Nag-check ko sa messenger na ako sa message request na ay lalaki ni chat nga, hi. So, I replied syempre, hello. After that, sige na mi og chat until ni ana siya nga mag-meet me. Then, ni ana jud ko nga, nganong makig-meet ka na ako, I'm not a girl, okay? Then he replied, I know. Gusto lang ti ka ma-meet kay gwapa kay ka o gusto ko makahibaw nimo. Then, until niabot ang time nga nag-meet me. Sa SM, ana siya. So, asa man ta? I replied, mukaon sa ako, wa pa ko'y paniud tugod. Nagchika mi about love life, na siya'y gay na nauya before, 3 years daw sila. So ako, nga kay, wow, kalaysyo, 3 years, makasuya. Heavy chika until naabot sa point na murag pila na mi ka-hours, sige chika, niana siya nga adto damig lodge. Wa, kakuyaw. It's my first time musod ana ha, ignorante. Nigora ko oy, haha. So, at first, mauwaw jud ko kay first meet pa namo namiga nako. Hangtod na mauli nami, naghuwat ko nga muuna siya og text hangtod ni text jud siya nga take care always ha, inako if nanaka sa inyo ha. So ako, babaye rag pamati, reply dayon. Until sige mig text hangtod na abot na jud ko sa balay. Hanggang sa nanguyab siya nako. So I replied, ha? Nganong sa text man ka nanguyab? Nga kaganiha, nagkuyog ta, wala ka. He replied, hilumon man kay ikaw usahay good. Mauwaw ko mo istorya. Hays, ako siya gisugot pero ni anak ko nga panguyabi jud ko og balik nato kita. Hangtod ato, sige na mig text og tawag. Ako gikuha iyang FB account para sure jud. Grabe ka buhutan og sincere jud kaayo siya nako. Kada oras na lang siya mo text nako og nagunsa siya og unsa pa na iya gibuhat. Ako musugot ko og magdota siya kay Dota player man, then ako support ra jud. Manangid una siya daan nako bago siya mag FB or magdota. Moana siya nga pag online babe kay padung ko mag online. Naka-feel jud ko sa iyang love o care nako, as in nakaanak ko nga murag ikaw ni Jude. 1 week after me nagkauyab, nagkita na pud mi sa Colon. Kabantay mo anang naay mga baligya cellphone sa kilid-kilid. Ara ko gahuwat, then samtang naghuwat ko, sige pud ko og pili-pili sa mga cellphone nga tsaka. Hangtod na abot siya. Nananaw mig CP pero di mi mamalit. Niana siya sa CP nga, mao man ni ako CP sa una o. Nahulog sa imburnal. Nikatawar ako, pero samtang nananaw siya CP, murag gusto siya makapalit ato. Niana ko, makapalit ra lagi ka ana, soon. Na, kanus apakaha. Naapala ko'y kwarta, ako'y palit ni mo ana. Ayaw babe, uy, ako ray palit ana. Proud jud kay ko kay di jud siya mangayo na ako. Pag humana mo og pananaw ni ana siya nga lunch na sad mi. Adto na sad. Kada human mamauli jud dayon. Nahibong jud ko ni ana siya nga tsaka daw kog buhok pero kahibaw siya nga nag hair extension ko. Sige siya pang hinaway sa akong buhok ba. Iyang ganahan man jud babayi kayo og outfit niya gwapa,
niya naay buhok nga taas ug naay boobs. Demanding. Unsa ra jud taon ko, bata pa ko, nag-school pa ko. Ubo kog buhok, gamay pa kay kog tutoy, pero gwapa ko. Aw. Pila ka days, sige ra mi text, call, ug chat, kay LDR man jud mi. Grabe, joker kaayo siya. Malingaw ko, promise. Ikaw siguro, be, malingaw jud ka. Di ko babae pero iya ko gitreat nga murag babae. Ganahan siya moari sa amoa pero ako dili pa ko ganahan kay naa siya mga tattoo jud. Mahibong niya ako mga parents nga nagdakog tukhangonon. Joke, bitaw. Dili man siya addict good. Mura siya bad boy tungod sa tattoo pero butan kaayo siya. Siya magbantay sa iyang cute nga pamangkin. Cute kayo sila duha sa mga pictures. Niya siya pod tanan buhat sa ilabalay. One night nag-text me hangtod nagchika na mo ang about sa CP. Makapalit ra jud ka ato babe pareha sa ako CP. Ako ra pud ning tinigom. Kanus apa ka ha babe? Na naman ko'y money diri pun-an man sad ni sa akong ate. Ikaw good kung gusto ka pun-an ako og 1K imong pampalit og CP. Hangtod ato ni samot siya ka sweet. Iya family iya gipakita nako pero sa picture ra. Mauni akong mama, kini ako mga igsuon. Mauni, mauna, bla bla. Halos lahat jud iyang ichika nako. In love na kay ko niya kay grabe na jud karon pa ko ka feel og experience og inani ba. Naabot na ang time nga magpalit na og CP. Magkita na sad mi. Ako nagihatag ang 1K nako. Nakaana ko sa akong self nga murag siya na jud ba. Siya na akong love maong nakahatag ko ato nga kwarta pero to be honest, it's my first time nga mohatag sa laki og ato nga kandidad. So napalit na, lipay na kaayo siya. Sige siya thank you nako ba murag ako jud nagpalit sa tanan nga igo ra ko ni puno. Niya na siya nga lodge na sad. Piste kada kita na mo sige ra lodge. Ara pod ko nahibong. Before mi nag-lodge, niana siya nga adto dami Santo Niño kay manimba niya magpicture-picture daw mi sa iyang new CP. Hahays, pero di ay to wala na dayon kay iyang ate magpaapa sa SM. Bad mood ko pero sige na lang good, napabitaw daghang time. Hangtod nagkuyog mi adto sa SM kay naayang ate didto. Ako gihatod na pud ko niya sa terminal sa SM. Kiss dayon, char kaayo. Nakauli nako. Siya na pa sa SM with her bro and ate. Nagtanaw sila og computer set kay maghimong computer shop iyang ate. Hangtod ato na usab ang tanan. Di na kaayo siya ka-reply. Basi naglisod pa to og gamit sa phone ba. Pero halos permi naman uy. Di pareha sa una, sige pa siya og text or call. Ang sweetness nawala. Nikalit lag ka code. Daghan kaayo ko mahunahunaan bisag unsa na lang. Mura kog buang. Nakaana ko, di ba kaha ni sa cellphone no? Abi nakuha na niya, di na kaayo siya mo text. Kapiste. Sakit na kaayo kay basta akong mahigugma, seryoso ra kaayo ko. Abi na kog siya na pero murag na siya'y point nga no iya kung gipanguyaban. Hangtod ato ni text ko niya nga, unsa man jud babe, natay problema? Unsa naman sad na imong nahunahunaan uy? Naunsa naman taon ka? Nagduda na jud ko niya, hangtod siya nakigbuwag nako. Sakit kaayo, iyang reason kay di na daw niya kaya ang mga duda nako. Sige ko tawag, dili niya tubagon. Di siya mo reply. Pero kay bawo mo, lipay ko nitubag siya one time pero kay bawo mo unsa iyang gisulti? Unsa man, samok ni mo oy, napakoy gibuhat. Call end. Ouch, kasakit naman lang jud, sige lang kog hilak. Mura kog buang sa amoa. Akong mga pic sa FB delete tanan. Akong gi-deactivate akong account. Halos gusto na ko mamatay ato. Need daw siya og space. Don't call me babe, ana siya. I don't know unsa na akong buhaton. Dugay ra ba ko maka-move on, uy? Sige gihapon ko patagad niya. Stalk sa FB. Luya sa yads, uy. Tsaka na kaayo ko. Ako nang
gi-activate akong FB pero wala jud bisag usa ka picture. Siya jud permi nakatatak sa chat box. Siya mismo nag-delete sa among relationship stat. Sakit jud kaayo. Nagtinarong jud ko niya. Wala ko nangitag lain laki kay siya ra jud. Gusto ko wala ko'y sala niya. Maong wala ko namiga og lain. Pero kato mga kasakit ratanan ang isukli niya. Wala pa ko ka-move on for how many weeks. 8 days after mi nagbuwag, na siya'y lain. Pagtanaw na ko sa FB, ouch, kasakit naman lang jud. Mas masakit ana, bayot pa jud iyang gipuli nako. Nalipong ko pagtanaw nako sa ilang pic. Naghilak jud ko maayo. Kami, wala man gani ni picture, pero sila naa jud. Siya pa mismo nag-post. Na-insecure jud ko grabe. Sakita naman lang jud. Ni-text ko niya, congrats sa imong new love life. Sakit kaayo tong apart. Gahila ko wa nag-text ato. Wala pa ko ka-move on pero nakakita ko ato frown emoticon. Ni ana siya, thank you. Wala kay kaluoy nako da. Makonsensya ra niya kasi imong gibuhat. Wala siya ni reply. Pagbuntag na siya naka-reply. Sorry. Sigig sorry, daghan kay sorry. Mao na akong gihuwat nga mag-sorry ka kay di lalim bla bla bla. Sakit pa kaayo iyang gibuhat. Akong hangyo di ka manghilabot og mangaway sa among relasyon. Please maora na akong hangyo. Don't worry Mariel. Best friend ta. Support ko og unsa man imong mga buhaton. Sorry jud sa tanan. Ako nagparaya bahalag sakit jud kaayo. Dali ra jud ko maluoy. Taas kaayo akong pasensya. Ako na siya gipasaylo, pero best friend daw mi. Hangtod karon medyo maoy gihapon ko kay di lalim iyang gibuhat. For him. Salamat kayo sa tanan pasakit nimo nako. Nindot kayo kag mo diskarte at first kay naila jud kog maayo. Salamat kaayo kay na ako'y daghan na learn. Siya karon naa na siya'y bayot nga taas og buhok. Mauman iyang ganahan. Mamayutay jud. Pildi jud ko kay mubo pa kog buhok. Nag-school pa ko pero at least gwapa ko. For now, focus ako sa akong self, sa study, niya magpataas na kong buhok. So inigwapa na ko tan-awon ta asa ka magbiga og maglaway kay mauman jud na imong gusto. Palaway na lang ko nimo kay hugaw na kay ka. Ew. Og nabalitaan pud nako nga bigaon jud di ay siya. Nilatch pa jud di ay. Lesson. Lahi na jud ang love sa laki sa mga babaye kaysa sa mga gays. So gays, ayaw jud kaayo palabi nga sa paminaw nato gihigugma jud tag 100% sa mga lalaki pero hindi. Abi kay gays ta sayon-sayonon lang tas mga laki. Pero naarasad na ninyo og magpadala o magpailad jud mo mga yads. Parehas nako nailad jud ko sa iyang mga diskarte. Ayaw mong salig sa tao nga bago ra ninyo nakaila. Please, para di mo maparehas nako. Sa mga diskarte sa mga lalaki, dili dayon magpadala o magpailad. Nisalig ko sa tao nga way ayo. Murag naaray apas nako. Mao na akong mga na-learn. I hope nga napud mo'y na-learn sa akong story. Thank you guys. Salamat sa akong mga friends na padayon ni support gihapon nako. Former student of USC, Yala.